Welcome sa JW Broadcasting. Kitang tanan maka-experience gyud og mga problema. Maong siguradong ganahan mo sa programa niining bulana kay maghisgot ni bahin sa paghupay. Atong makatunan kung sa unsang paagi ang paghupay makapalipay sa maghatag o sa mudawat niini. Kadtong mga nagatiman og mga masakiton o idaran mao ang nagahupay. Pero kinsa may mohupay nila? I-share ni Damian ug Carolina kung sa unsang paagi ang Biblia ug ang mga igsoon nakatabang nila. Samtang mangitatag espiritual nga mga bahandi sa basahon sa Huwel, makatunan nato kung unsa ka importante ang paglahutay panahon sa mga kalisdanan. Ug atong makita sa music video ang kaimportante sa pagpakitag pagkamapasalamaton ni atong gimahal. Kini ang JW Broadcasting. Ang temang teksto gikuha sa ikaduhang Korinto 1:3 ug 4. Kini nag-ingon: Madayeg unta ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang Amahan nga malumo ug maluluyon, ug ang Dios sa tanang paghupay. Kinsa nagahupay kanato sa tanan natong pagsulay, aron makahupay ta sa uban nga nagatubang og bisan unsang matang sa pagsulay, pinaagi sa paghupay nga atong nadawat sa Dios. Sukad sa atong pagkatao, nagkinahanglan natag paghupay. Siguradong di nakakahinumdom sa unang higayon nga mihila ka kay gigutom ka o gusto kang magpakugos. Pero tingali imong mahinumduman kadtong mga panahon nga nagkinahanglan kag paghupay. Ug sigurado nga kitang tanan nagkinahanglag paghupay karon. Normal lang na. Ang Salmo 90 nagdescribe sa atong kinabuhi ingong dili hingpit nga tao pinaagi sa pag-ingon. Ang gitas-on sa among kinabuhi mo'y 70 ka tuig o 80 kung ang usa may talag saong kabaskog. Apan kini puno ka samok og kagulanan. Kini dali ra mulabay ug kami mahanaw. Nailain-laing kahimtang nga hinungdan sa atong problema, kaguol, kasakit ug pagkadismaya. Makaingon ta nga ang uban niini normal nga masinatian kay kitang tanan dili man hingpit. Sama sa pagkasakit, pagkatigulang, o pagbangutan tungod sa pagkamatay sa atong minahal. Pero ang ubang kalisdanan dili tingali maeksperinsiyahan sa tanan. Pananglitan, aksidente, kalisod sa pinansyal, pagkadaot sa kaminyoon, mga kalamidad, pagkahimong biktima sa pag-abuso o ubang krimen, kagubot sa nasod o gira. Gawas pa na, nagkinahanglan tingali putag paghupay bahin sa atong pagsimba. Pananglitan na idili saksi sa pamilya, ginalutos ta o ginapriso, ginabiay-biay diha sa eskwelahan o sa trabahoan, o kaha ang usa ka membro sa atong pamilya o suod nga higala mibiya kang hihuba. Ang mahinulsulong nakasala nagkinahanglan pud og paghupay dihang mobalik sila sa kongregasyon. Bisag unsa pa may hinungdan sa atong mga kalisdanan tungod man sa sirkumstansya o tungod sa atong pagsimba, kitang tanan nagkinahanglan og paghupay. Bisan diin patang suo ka sa kalibutan nagpuyo. Ang unang Pedro 5:9 nag-ingon nga ang inyong mga igsoon sa tibuok kalibutan nakasinati sab sa samang mga pag-antos. Pero ang bersikulo 6 ug 7 nagpadayag kung kinsay makahatag natog paghupay. Kini nag-ingon: Busa paubos mo ilalom sa gamhanang kamot sa Dios, aron bayawon mo niya sa gitakdang panahon. Samtang inyong itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay gimahal mo niya. Si Jehova gyud ang kinamaayohang tinubdan sa tinuod nga paghupay. Si Moises kumbinsido nga si Jehova mutabang og mohupay niya bisan unsa pa nga sitwasyon ang iyang matubang. Tungod sa iyang pagsalig, iyang gisulat ang Deuteronomio 33:27. Ang Dios mo'y dangpanan sukad pa sa karaang panahon. Ang iyang mga bukton nga magpabilin hangtod sa hangtod magsapnay kanimo. Busa dihang matumbata ug maglisod ta sa pagtindog, sapnayon ta ni Jehova sa iyang mga bukton, ug hinahinay ta niyang pabarugon hangtod nga makatindog na ta pag-usab.
Ang salmo balik-balik nga nagpahayag sa apresyasyon sa pagmahal ug paghupay nga gikan kang Jehova. Pananglitan, ang magsusulat sa Salmo 94:19 nagpahayag sa iyang pagpasalamat pinagi sa pag-ingon. Dihang malumsan ko sa mga kabalaka, ang imong paghupay nakapalipay kanako. Ang Roma 15:4 nag-ingon pod. Ang tanang gisulat kaniadto gisulat aron tudloan ta. Aron nga pinaagi sa atong paglahutay ug pinaagi sa paghupay gikan sa balaang kasulatan, kita makabatog paglaom. Bisag unsa pa may atong gikabalakan, dunag yung mga teksto nga makapahupay nato. Ang librong mga teksto para sa Kristohanong pagkinabuhi ubos sa ulohang kahupayan naghisgot og mga hinungdan sa pagkaluya. Wala lang ni maghatag og mga teksto nga nagpamatuod sa gugma ug pag-atiman ni Jehova, kundili naghisgot pod nig mga karakter sa Biblia kinsa nakaagi og susamang mga kalisdanan ug kung saunsang paagi sila gitabangan ni Jehova. Ang usa sa kinamaayohang paagi nga madawat nato ang paghupay ni Jehova mao ang pagpangayo niini. Sa Salmo 145, gidayeg ni Haring David si Jehova sa iyang paagi sa pagtubag sa mga pagampo. Atong basahon ang bersikulo 18 ug 19. Si David misulat, si Jehova duol sa tanang nagatawag kaniya, sa tanang nagatawag kaniya sa kamatuoran. Iyang tagbawon ang tinguha sa mga nahadlo kaniya. Iyang dunggon ang ilang pagtuaw alang sa tabang ug luwason sila. Samang ang mahigugmaong ginikanan mapailubong mag-alam-alam sa iyang anak nga naghilak, si Jehova mapailubon pong maminaw sa atong pagpangayog tabang kaniya. Sumala sa unang Samuel, Kapitulo 1 ug 2, si Ana naguol pag-ayo, kay wala siya anak. Nga tungod ni Ana, wala siya ganang mukaon. Dihang miadto siya sa tabernakulo, miampo siya kang Jehova, ug mihilak pag-ayo. Si Jehova namati, ug gidungog ang pag-ampo nining mapainubsanon nga babae. Ug human ni Ana, si Ana milakaw ug mikaon, ug ang iyang naong dili na magulanon. Sa susama, hupayon pud ta ni Jehova, dihang atong ibubo ang atong mga problema diha sa tim-os nga pag-ampo. Mahitungod sa tanang giingon sa Biblia bahin sa paghupay, di ta matingala dihang magbasa ta sa giingon sa ikaduhang Korinto 1:3 ug 4. Isgutan nato kini nga tema nga teksto. Basahon nato ni pag-usab ug pamalandunga kung sa unsang paagi makatabang nato sa paghupay sa uban, samtang nagatubang ta og bug-at nga mga problema niining lisod nga mga panahon. Ang ikaduhang Korinto 1:3 ug 4 nag-ingon. Madayeg unta ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang Amahan nga malumo ug maluluy-on, ug ang Dios sa tanang paghupay, kinsa nagahupay kanato sa tanan natong pagsulay, aron makahupay ta sa uban nga nagatubang og bisan unsang matang sa pagsulay, pinaagi sa paghupay nga atong nadawat sa Dios. Ang mga pulo nga gihubad nga malumo ug maluluy-on nagpasabot nga mobati ta og kag-ol dihang makita nato ang uban nga nagantos. Mao na gibati ni Jehova alang sa iyang matinumanong mga alagad nga nagantos. Si Pablo miingon sab nga si Jehova ang Dios sa tanang paghupay. Sa ato pa, ang tanang paghupay nagikan kang Jehova. Gipadayag sa bersikulo 4 ang talagsaong paagi sa paghatag ni Jehova og paghupay. Ug kana mo'y pinaagi sa atong mga igsoon. Atong basahon ni pag-usab, kini nagingon nga si Jehova nagahupay kanato sa tanan natong pagsulay, aron makahupay ta sa uban nga nagatubang og bisan unsang matang sa pagsulay, pinaagi sa paghupay nga atong nadawat kaniya. Nakamatikod ba mo? Nga kung makadawat ta og paghupay, mahibalo pud ta kung unsaon paghupay sa uban? Si Jehova naghupay nato, ug kay gilalang man ta sa larawan sa Dios, mapalihok ta pinaagi sa iyang balaang espiritu sa paghatag og paghupay sa uban. Busa, ang mga Kristohanon wala mabahin sa duha ka grupo, kadtong tighupay ug kadtong tigdawat og paghupay. Wala ingon ana, kay kitang tanan obligado sa paghupay sa uban, bisag kita mismo nagkinahanglan pud og paghupay. Unsaon nato ni paghimo?
Tagda si Apostol Pablo. Sa iyang unang pagkapreso dito sa Roma, gipasalamatan ni Pablo ang mga igsoon nga nakahatag niya og dakong paghupay. Sa Kolosas Kapitulo 4, ginganlan niya ang pipila kanila, si Aristarco, Tikiko, ug Marcos. Mahibalo patagdugang niining tulo ka lalaki sa ulahing bahin niini nga broadcasting. Mapasalamaton kay si Pablo nga ang mga igsoon naningkamot sa pagduaw ug paghupay niya ug sa paghatag og tabang. Pero para kang Pablo, dili siya gusto nga siya lang ang modawat og paghupay. Diha sa presuhan, gipahimuslan niya ang panahon sa paglig-on ni adtong moduaw niya ug sa paghimog mga sulat sa pagdasig sa mga kongregasyon. Usa ka sister sa South Africa nga ginganlag Claudine, misundog sa panig-ingnan ni Pablo, human nga siya gioperahan. Kay panahon man to sa COVID-19, dili siya makadawat og mga bisita. Pero si Claudine, wala magpadaog sa kagool. Iyang gihangyo ang Dios sa paghatag niya kusog sa paghupay sa uban. Gikontak ni Claudine ang usa ka babae nga Bible study kaniadto. Mibalik og study ang babae ug mitambong og tigom pinaagig video conference. Dayon gisugdan og Bible study ni Claudine ang banghod sa babae. Kinsa naghatag og ngalan sa upat ka babae nga gustong magpa-Bible study. Kay gusto ni Claudine nga mohupay sa uban samtang nagsagubang sa iyang kaugalingong sakit, nakasugod siya og Bible study sa 16 ka babae. Usahay, kadtong mga nawad-ag paglaom ug nakinahanglag paghupay tingali magpanuko sa pagdawat og tabang. Pananglitan human nga gisulti ni Moises ang saad sa Dios sa pagluwas sa iyang katawhan gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Sa primero, wala sila maminaw ka Moises tungod kay nawad-an na sila paglaom. Sa ulahi, sila namati. Si Noemi, kansa ngalan nagkahulugan og akong kahimuot, nagpuyo sa langyang yuta tungod sa nahitabong kagutom sa Israel. Biyuda siya ug nagbangutan tungod kay namatay ang iyang duha ka anak. Dihang nakahigayon siya sa pagbalik sa Israel, giabi-abi siya sa mga kababayenan sa Bethlehem. Sila miingon, si Noemi ba ni? Kay nagtuo nga si Jehovah ang hinungdan sa iyang mga problema, siya magul-anon nga mitubag. Ayaw kog tawgag Noemi, tawgag kog Mara, kay gitugot sa labing gamhanan nga mahimong pait kaayo ang akong kinabuhi. Pero sa ulahi, si Noemi nasuod sa katawhan sa Dios ug midawat sa ilang mahigugmaong tabang. Mao nga ang iyang kaguol napulihan og kalipay. Kung naa kay problema, sukli ang tendensiya nga magpalain sa kaugalingon o magpalayo sa uban. Siyempre, dili na sayon. Pero ang imong pagpakig-uban sa mga igsoon makahatag nimo kahigayunan nga madawat ang paghupay nga gitagana ni Jehova. Pinaagi sa makapadasig nga mga pulong ug mahigugmaong tabang sa atong mga igsoon. Ang paghupay nga gikan kang Jehova diha magatubang tag mga problema makabansay nato nga mahimong mas matinabangon sa uban. Ug maunay unang paagi sa paghatag o paghupay sa uban. Kinahanglang makita nato kung kinsa kadtong nanginahanglan og paghupay. Sagad, makita nato kung kinsa tong nanginahanglag tabang. Tingali usa ka igsoon nato nga nadisgrasya o nawad ang trabaho o kaha na matyag suod nga higala o membro sa pamilya. Pero usahay, lisod mahibal-an kung kinsa tong nanginahanglan og tabang. Mamatikdan lang tingali nato nga nausab ang ilang kinaiya ug nga masulobon ang ilang panagway nga tungod ana makaingon ta nga naa sila'y problema. Dili ta gustong manghilabot. Pero mahimo natong duolon sila og pangutan-on kung unsa ilang problema. Tingali magpanuko sila sa pagsulti kung unsa gyo ilang gibati. So magpailob lang ta. Karon mao ni ang ikaduhang paagi sa paghatag og paghupay. Pag-ampo aron magiyahan ta kung unsay atong matabang. Tingali, wala kayo tay mahimo sa pagwala sa hinungdan sa ilang kagool. Pananglitan, ang dugay na nga misyonaryo nga namatyan og asawa miingon, nagyud ng kagool, pero kinahanglan lang na akong makatunan kung unsaon ni pagsagubang. Ang importante natong himuon maong pagpadapat sa giingon sa Proverbio 3:27. Ayaw gihikaw ang maayo gikan ni atong angay nimong hatagan niini, kung makahimo ka sa pagtabang. Tingali ba kikawan ta kay wala ta mahibaw kung unsa atong isulti o buhaton. Kung mao,
Pamalando nga ang kahulugan sa Grigong pulong nga sagad gihubad o paghupay diha sa Biblia. Sa literal, kini nagpasabot nga andam ta sa pagtabang ni adtong nanginahanglan. So himuon nato kini ikatulo nga paagi. Ingna sila nga andam ka sa pagtabang. Di kinahanglan nga daghan ka gisulti. Ang atong mga igsuon kinahanglan lang mahibalo nga dunay nagmahal nila. Ug ang atong presensya makahupay na kaayo nila. Tingali gusto lang siya nga naa siya ka istorya. Kun mao, paminawa siya pag-ayo. Dihang magdungan mog basag teksto, ipasiugda ang mga pulong nga nagpakita kung unsay gibati ni Jehova bahin sa iyang pagantos. Importante ang imong isulti o buhaton, pero mas importante nga nagpakita kag personal nga interes sa iyang kahimtang o nga andam kang mutabang. Pananglitan, usa ka sister nga nag-alagad sa World Headquarters namatyan og mga ginikanan panahon sa pandemic. Pag-uli niya human sa tibok adlaw nga pagbantay sa iyang himalatyon nga inahan, nakita niya nga naay basket nga punog prutas gikan sa iyang kaubang mga Bethelite. Siya miingon, ang nakahupay nako dili ang prutas kay kadaghan akong nakakaon ni ana, o ang nindot nga pagkaputos niini diha sa basket. Kundili, ang nakapatandog pag-ayo nako mao ang pagkamahuna-hunaon ug ang gugma sa panahon nga nag-uul ko pag-ayo. Dihang naigo sa kusog nga linog ug tsunami ang eastern nga bahin sa Japan niadtong Marso 2011, ang mga igsoon sa Japan ug sa ubang mga nasod miresponde dayon. Mga duha og tunga ka tuig sa ulahi kami sa akong asawa mibisita og mga kongregasyon ni anang lugar. Naay usa ka kongregasyon didto nga gipadalhag mga mensahe gikan sa mga igsoon sa Nepal. Naapoy nadawat ang laing kongregasyon nga ingon ni ana nga mga mensahe nga gisulat sa mga pinulungan sa Pilipinas. Ang mga igsoon maingon nga bisag wala nila masabti ang gisulat, nahupay gihapon sila. Kadto nga mga mensahe bisag mubo nakahupay gyud sa atong mga igsoon sa Japan. Karon samtang tuwa mi didto, ang super typhoon nga Haiyan miigo sa Pilipinas. Ang mga igsoon sa Japan miingon, higayon na pud ni nato sa paghatag o paghupay sa atong mga igsoon sa Pilipinas. Samtang nagkagrabe ang kahimtang sa kalibutan niining katapusang mga adlaw, mas nagkadako ang atong panginahanglan sa paghupay. Maong mapasalamaton kaayo ta nga si Jehova mo'y amahan nga malumo ug maluluyon, ug ang Dios sa tanang paghupay. Gihatagan ta niya og pribilehiyo sa pagampo, makapahupay mga pulong diha sa Biblia, ug mahigugmaong mga igsoon sa tibuok kalibutan. Samtang nakapahimulos ta niining mahigugmaong mga tagana, hinaot nga mangita tag mga kahigayunan sa paghupay pud sa uban. Paghuna-huna kung unsay pwede natong matabang, ug paghimog mga paagi sa paghupay sa uban. Samtang nagsagubang pud ta sa mga kalisdanan niining lisod nga mga panahon. Naa ba kay nahuna-hunaan nga nagkinahanglag paghupay? Dihang magpokus ta sa mga kaayuhan sa pagtabang sa uban, mapalihok ta sa paghimo niini. Dihang maghupay ta sa uban, wala tingali ta kabalo nga dako na kaayo nag-epekto kanila. Mao na ipakita sa serye nga mga leksyon gikan sa Ang Bantay ng Tore. Dihang makakita ko nga picture nga si Aristarco nagunit pag-ayo kang Pablo aning lisod nga sitwasyon, makahinumdum ko sa migsuon nga mitabang nako niadtong naglisod pugo. Diha to'y panahon nga grabe ang baha sa amo ug misulod ang tubig sa balay. Gisulay na kog songsong ang baha, may abot gyud to kutob sa dughan. Unya lubat pa gyud ang cellphone adtong panahon na. Maong wala gyud gyud nakontak. Gihisgutan sa artikulo nga si Tikiko kasaligan nga higala. Ingon ana pod akong mga higala. Kung wala pa sila, dili gyud tingali nako makaya akong mga naagian. Na-stroke si Papa. Unya, ang akong kuya, mibiya kang Jehova. Unya, paglabay og pipila lang kabulan, namatay si Papa. Samtang nagtuon ko aning artikuluha, nakahuna-huna ko kung kinsa tong mga samag Aristarco ug Tikiko nga mitabang nako. Pero pag abot nako adtong bahin kang Marcos, ug kung unsang praktikal nga tabang ang iyang gihatag sa uban, nakaingon ko nga ingunani gyud ang tanan sa kongregasyon. Adtong 2016,
Ang akong asawa nga si Kerry, namatay tungod sa kanser. Paspas kaing panghitabo, kalit lang nga nag-inusaran ako. Wa na gyud parihas kang Kerry. Sa iyahan ako nakatunan, nga kung makigsuod ko sa mga igsuon, makigsuod pud si Jehova nako. Samtang gisungsong na kong baha, nasa kong nahunak, makaabot lang gyud ko sa balay ning suona, okay na, dili na gyud ko mabalaka. Og tud man, pag abot gyud nako, gipadayon-dayon ko nila. Gihatagan ko lang sa nina o gipakaon po gud nila. Og sama kang arestar ko, andam silang sakripisyo. Ila kong giingnan nga pwede ko mupuyos ng balay, hangtod kanus anak ko kinahanglan. Kabalok ko nga dito sayon para nila nga nako didto. Pero mas milabaw ang ilang tinguha nga tabangan ko sa maong lisod nga sitwasyon. Atong na-charge na akong cellphone, gitawagan ko sa igsuon nga nag-Bible study na ako atong batanon pa ko. Gikumusta ko niya, gisiguro nga okay ra ko ug gipangutan ako niya kung unsa pay akong panginahanglan. Pagkasunod adlaw, daghang mga igsuon na may kontak nako, gipaniguro gyud nila nga kumpleto ko sa akong panginahanglan. Og ila pud kong gibitar sa pagpangaon. Nakatabang to nako ang maka-adjust. Giimbitar ko sa akong suod nga amiga sa ilang balay kay magsikwati daw mi. Unya gikumusta ko niya. Ingon ko, naglisod ka ikog tulog. Mao to, naa siya gipakita nako nga notebook. Nakaingon ko, nindot pud no nga iyang gilista ang tanang butang nga mapasalamaton siya kang Jehova. So, ako pud tong gihimo ug nakatabang to nako. Maayo pud kaayo akong bana, si Luke. Andam gyud siyang maminaw nako. Bisan pag wa na ko kahibalon sa akong mga gipanulti. Gipailuban pud ko sa mga igsuon, bisan pa og gabalik-balik na lang akong mga gipanulti. Okay ra kayto sa ilaha, naminaw ra sila. Nangita ko mopasalig na ako nga normal ra ang akong gibati. Katong kay Papa, aya na ko nito o nga wala na siya. At nakita na nako iyang death certificate. Katong kay Kuya Pod, aya na ko nito at tong gi-announce na siya. Sa akong hunahuna, murag dili naman ni normal. Pero ingon ako mga amiga nga, okay ra na oy, normal ra na imong gibati. Na-appreciate ka na ako ang ilang pasadig. Normal ra gid ay ko. Kung mamatyan kag minahal sa kinabuhi, lisod kaayong himuon bisan ang simpleng mga butang. Kadtong mga butang nga ganahan unta nimong himuon, murag di nakaganahan. Ang ubang mga igsuon mo ingon nako nga di ko mabalaka sa pagtambong sa tigom kay ubanan ko nila. So imbis mag-inusara ko nga motambong sa tigom, na ako'y duha ka igsuon nga kauban. Dako kay tugtabang nako. Napoy duha ka sister nga may voluntaryo sa pagplansa sa akong mga sinina. Makaplansa ra manggud unta ko, pero kadtong ilang gihimo, dako kay tabang nako. Gusto na kong mahibalo ang mga igsuon nga mapasalamaton kay ko sa ilang suporta. Wala lang ko nila basta tabangi nga makalahotay. Ang ilang gugma, pagatiman, nakatabang nako nga magpadayon sa pag-alagad kang Jehova. Maguna-una tingali ang uban nga, wa man ko kahibalo unsa akong isulti. Dili man gyapon ako mabag-o ang iyang kahimtang. Pero ang tinuod, bisan ang gamay kay nga butang, dako na kay mahimo. Ug kanang mga butang nga ang wala gyud nako malimti. Mahuna-hunaon kaayo ang mga igsuon. Daghan kay silag paagi aron matabangan ka kung unsa imong panginahanglan. Kadtong akong naagian, maog yun to ang pinakalisod nga akong naeksperyensyahan sa akong kinabuhi. Pero mausab to ang nakapalig-on pag-ayo sa akong pagtuo. Si Aristarco, Tikiko ug Marcos mo'y pipila lang kapananglitan sa Biblia nga naghupay sa uban. Sa inyong personal study, pwede ninyong tun-an ang uban pang maayong ehemplo sa paghupay sa uban, sama kang Bernabe o Onesiforo, o kung unsaon ninyo sila pagsundog. Kada adlaw, ang mga patient visitation group sa tibuok kalibutan naghupay sa atong mga igsuon nga naa sa ospital. Atong tanawon kung sa unsang paagi nila gipalig-on kadtong naay grabeng sakit.
pangutan ako kang Jehova. Unsa man ako pagdasig ako nguyuan nga ako gani mismo naginahanglan pud og pagdasig. Giingnan ko sa doktor, mauni imong baga. Kita ka ani? Na ay cancer sa baga. Makapaluyag yun kanang makita nimo imong minahal nga nasakit unya gamay lang imong matabang nila. Ang PVG nagpasabot og Patient Visitation Group. Ang membro ani nga grupo, mga ansyano, nga na-assign sa pagduaw sa mga igsuon nga na ospital. Sila mo itig shepherding. Gahatag mig praktikal nga tabang. Pero ang focus gyud namo mao ang pagtabang kanila sa spiritual. Magpasalig nila nga nakita sila ni Jehova ug nga tabangan sila sa mga igsuon ug sa balang espiritu ni Jehova. Katong unang pagka-admit nako, murag wala pa siguro to'y 24 oras, nanay ni bisita nako. Wala ganito sila kailakon kinsa ko. Kung ang mga ansyano sa mismong kongregasyon muuban sa mga pagduaw sa PBG, dako kaayo nag-epekto sa igsuon. Lahi raman gud kung naay kaila nga mobisita nila kay makapahupay gina nila. Ang una namong himuon mao ang pagpaminaw, ug tugutan lang namo ang igsuon nga musulti sa iyang gibati. Dayon mohatag mig pagdasig gamit ang Biblia. Kinahanglan kayo sa akong uyuan ang akong pagdasig ug ako pod. Dayon, naay duha ka lalaki nga nagpaingon namo nga dako kayog mga pahiyom. Naguna-una ko, di ba sila mga doktor? Mga igsuon gid ni ba? Mga PVG di sila. Mao gyud toy among gikinahanglan atong panahon na. Kay may grabe ang kahimtang ni mama, gidala na mo siya sa ospital. Naabot mi mga 2:00 sa kadlawon pero naagi hapoy membro sa PBG nga naghulat namo. Giatiman gyud mi sa mga igsuon ug kitaganan pagani mi nila og kasak-an. Human mi nila giduaw, gitanaw nako sila samtang pagawa sila sa ospital. Ug nakaingon ko, nalipay gid sila sa ilang assignment ug dili lang sila ang ila pong mga asawa. Kay pwede naman unta nga manuroy sila atong adlaw. Pero gipili gid nila nga duawon mi sa ospital. Ila kong gipabasa sa Isaias 41:10, pero wala na ko tunho magbasa kay naghilak na ko. So sila nalay ni basa, lahi ra gyud kung imong hunahunaon nga sa si Jehova ang nakig-istorya nimo. Nga nak, ayog kahadlok ug kabalaka kay kauban ko nimo. Sa mabag-inan ko niya nga naara ko dari nak, bisag unsa pay mahitabo, tigid ta ka biyaan. Ako ganing gipadala ning mga brother para madasig ka. Ayog surrender ha. Ug gid ko magdahom nga kun kano sa may bati ko nga guol kaayo ug naginusara, naa day ipadala sa Jehova nga moduaw namo sa akong uyuan. Hinaot, panalanginan ni Jehova ang mga paningkamot nila sa ilang assignment. Katong gihimo sa mga brother, dako itog tabang nako. Nabati gyud nako ang pagatiman ni Jehova pinaagi sa mga igsuon. Tininuod gyud ang ilang gugma, maong nakadasig ni nako nga ipakita sabni sa uban. Pinaagi nini nga kahikayan, mabati nila kung unsa sila kamahal ni Jehova. Mapasalamaton kay sila sa among pagduaw. O giisip ni nila nga paagi ni Jehova o sa iyang organisasyon aron atimanon sila. Makita gyud nimo sa ilang nawong nga giisip nila ni nga ekspresyon sa gugma ni Jehova. Dako kaayo nga pribilehiyo nga magamit ni Jehova ni ining paagiha. Tinuod gyud para sa Patient Visitation Group ang giingon ni Hesus nga dunay labaw nga kalipay sa paghatag kaysa pagdawat. Pero kadtong nagahatag, kinahanglan pod nga makadawat og paghupay. Atong tan-awon kung nganong ang mga tig-atiman angay sab nga atimanon. Sige, mag-practice tag sulat.
Nakahinumdum pa man ka mano sa AAEOO. Akong isulat? Oo. Si mama nay Alzheimer. Ako'y nanginabuhi para sa among duha ug ako pod ang nag-atiman niya. So, apil sa akong mga ginabuhat, mag-andam ko sa iyang pagkaon, magpainom ko niyag tambal, makikistorya pod ko niya para ma-exercise pod ang iyang huna-huna. Mao nga usahay, medyo mabugatan ko. Natawa ang akong anak nga premature. Ang bahin siyang utok nga mauntay motabang niya nga makalakaw o makaistorya na daot. Pagkamatay sa akong asawa, mas milisod ang akong kahimtang. Gamay ra ang nakahibalo kung unsa gid kalisod ang akong sitwasyon. Kana lang ganing mangandami para sa tigom o sa sangyaw, abtan mig 2 o 3 ka oras. Dili gyud lalim nga nakay ginaatiman 24 oras kada adlaw. Naay mga adlaw nga inighigda nako maski unsa nako kakapoy, dili gyud ko makatulog. Mga usahay dali ra kong saputon, makasulti kog dili maayo. Usahay di ko kapugong, magmahay dayon ko. Ngano nasulti man ako tuoy, kay wa gyud nakoy ayo. Nakatunan nako nga ingong tig-atiman, kinahanglan sab nimong unang atimanon ang imong kaugalingon. Dili nimo pwedeng pasagdan ang imong panglawas, paglabi na ang imong espiritual. Maong magbaktas-baktas ko, aron ma-exercise pod ko. Dili po na ako kalimtan ang pag-personal study, aron mas mulig-on ang akong relasyon kang Jehova. Kasagaran, himuon ako na inig kagabi. Kanang mingaw na, o pwede na akong mabiyaan ang akong anak. Kita nga mga tig-atiman, kinahanglan natong ampingan ang atong panglawas. So akong ginapaning kamutan nga masunod ang akong schedule sa pagkatulog. Og di mo gamit og gadget kung maghigda nako. Kanang ingon ana lang kasimple nga mga butang, mao man gud na usahay ang malimtan. Tungod sa imong kabisi sa pag-atiman sa uban, dili na ka makaatiman sa imong kaugalingon. Mao nga kun kapoy nako, magpatabang ko sa akong igsuon aron makarelax pud ko. Kutob sa akong mahimo, ginapaningkamutan gyud nako nga maatiman si mama. Pero kung dili na gyud nako kaya, nya dili pod available ang akong pamilya, dili ko maulaw nga moduol sa mga igsuon ug niingon nila nga kinahanglan gyud nako ang inyong tabang. Sa una, maulaw gyud kong mga igtabang sa uban. Pero naamguhan ako nga kung maulaw ko, sama gipugngan ako sa Jehova sa pagpanalangin namo. Sama atong niagi nga nag-letter writing me, nakita gid nako nga gipangga sa mga igsuon ang akong anak. Unya kun masangyaw me, usay mo ingon sila, pahulay sa damyan, kami say bahala niya karon. Dako na kayo nga butang para nako nga wala mi malimti sa mga igsuon. Parehas atong gihimo sa usa ka igsuon bag-o lang. Nihapit siya sa balay, anya akong ta siyang padayonon. Pero ingon niya, ayaw na, ako lang gining gihatod para ninyo. Gihatdan minyag pan. Murag simple lang nga butang pero para nako di lang to kay basta pan. Gigahinan jud to niyag panahon, gihaguan o gigastuhan. Expression to sa iyang gugma para namo. Para nako, dako gyud kayo nga panalangin nga doon na kay suod ng mga higala. Kana bitang makaingon kanila, mo ni akong gibati, gusto kong muhilak, gusto kong muikyas sa akong mga problema. Usahay gubot kaya akong hunahuna. Ang ikaduhang Korinto 1:3-4 nag-ingon, madayig unta ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Amahan nga malumo ug maluluyon ug ang Dios sa tanang paghupay. Kinsa nagahupay kanato sa tanan natong pagsulay, aron makahupay ta sa uban nga nagatubang og bisan unsang matang sa pagsulay. Pinagi sa paghupay nga atong nadawat sa Dios. Kanunay gyud kong gihupay ni Jehova, pinagi sa Biblia ug sa mga igsuon. Ug kana nga paghupay, mo po'y akong ihatag sa akong anak. Kung buhi pa ang akong asawa, siya gid unta ang akong katimbang karon. Pero akong naamguhan karon nga si Jehova na mismo ang akong katimbang. Gitabangan gid ko niya nga matiman, dili lang ang akong anak, kundili apil na pod ang akong kaugalingon.
Sa matag higayon nga mag-atubang minimama og lisod nga kahimtang, makaingon gyud ko nga kabalog gyud si Jehova kung unsay naa sa akong kasing-kasing. Kay wala gyud panahon nga wala mi nga tagan-i sa among mga panginahanglan. Parehas kang Damian ug Carolina, makasalig ka nga hupayon pug ka ni Jehova sa bisan unsang kalisdanan nga imong maeksperiensyahan. Pero kumusta kung ang atong kalisdanan resulta ra pod sa atong binuhatan? Niini nga episode sa pagpangitag bahandi, matikdi kung sa unsang paagi ang pailob ni Jehova nakatabang sa makasasalang katawhan sa panahon ni Joel. Ang basahon sa Joel, naaray 73 ka bersikulo, pero daghan tag makatuna ni ini nga basahon, bahin kang Jehova, di ba? Oo, mo gyud. Mong ato ning susihon. Asa man nimo gustong magsugod? Wala kayo tayo nahibaluan kang Joel, pero naatay makatunan bahin niya kung atong susihon ang mga pangitabo sa Israel, di ang gisulat niya kini nga basahon. Sa ato pa, tanawon nato ang konteksto. Maayo ng ideya ba? Unsa may imong nakita? Nakoy nakita nga makapa-interes sa ikaduhang hari 15:4. Giingon dinhi nga ubos sa pagmando ni Haring Asarias, ang tag-as nga dapit wala kuhaa, ug ang katawhan naghalad gihapon ug naghimo gipaaso nga halad sa tag-as nga dapit. So bisag maayo ang hari sa Huda, ang nasod nagpadayon gihapon sa bakak nga pagsimba. Lagmit mao nang mga panahon nga nanagna si Joel. Dili gyud to sayon para kang Joel. Ako pong gi-research ang tag-as nga dapit. Ang librong pagtugkad sa uluhang hatag-as nga mga dapit, nag-ingon na kini makaplagan dili lamang sa kabungturan ug kabukiran, apan usab diha sa kawalugan, sa kasapaan, sa kasyudaran, ug ilalom sa kakahuyan. Sagad dinhing dapita, gihimo ang mahilayong mga ritual, lakip na ang seremonyal nga pagpamampam ug paghalad og bata. Maong gidumtan gyud ni Jehova ang bakak nga pagsimba. Siguradong nasakitan siya pag-ayo nga nakita niya nga ang iyang makatawhan tinuyong nakigbahi niini sulod sa daghang katuigan. Unsa ka higibati ni Joel no nga nakita niya ning tanan? Diha ka sa mga kaila nga nakigbahin sa bakak nga pagsimba? Siguro nagunahuna siya kung unsay kaugmaon sa nasod ug kung hangtod kanusa sila pailuban ni Jehova. Kung maunay naa siyang huna-huna, gitubagdayon na ni Jehova. Gihatagan niya si Joel og tagna nga detalyadong nagdescribe sa makalilisang nga adlaw ni Jehova. May-imagine ba nimo ang isina? Ang mga dulo nagpanon og ilang gihurot ang tanang tanom sa yuta sa Huda. Dihay baga nga mga panganod o grabing kang hiob. Ang adlaw ug ang bulan bingit-ngit. Ug dayon, bugos nga napasiguli ang tanan. Kuyawa no? Nahingang hagyod tingali si Joel adto. Gipakita ni Jehova kang Joel kung unsaon unya niya pagdisiplina og pagpasiguli ang Israel. Siguradong nakapalig-on gyud to kang Joel og dako tog epekto sa iyang paagi sa pagpahayag sa maong mensahe. Huna-huna argod ni, posible nga si Joel ang kinaunhang propeta nga gisultihan ni Jehova bahin sa iyang dako nga adlaw. Karon ni apay laing paagi nga makakitag espiritual nga bandi. Konsidera ha kung sa unsang paagi ug kanus-a milihok si Jehova. Mutabang na nato nga mas mailhan siya. Mayo na nga paagi. So gihatagan ni Jehova si Joel ni ining talagsaong mensahe. Pero kanus-a man niya ni gihatag? Kung tan-aw nato ang timeline, mga 820 BCE. Kapig 200 ka tuig, una palaglaga ang Jerusalem. Hunahuna lang na. Gipasidan ang daan ni Jehova ang iyang katawhan ug gihatagan silag taas nga panahon aron maghinulsol ug musanong sa mensahe. Taas gyud og pailob si Jehova bisan sa mga tawo nga nahibalo na unta kung unsay angang himuon ug kadtong tinuyong nagpasakit kaniya ug nagpasakit sa uban. So makaingon gyud ta nga mapailobon kayo si Jehova bisag nasakitan na siya pag-ayo. Ug doon na pagyud tay laing makatunan ana. Makita pud nato dinhi kung unsang klasiha sa magmamando si Jehova. Bisag gamhanan kayo siya, di gyud niya pugson si bisan kinsa sa pagbag-o. Bisan ang iyang kaugalingong katawhan. Di siya diktador. Gusto niya nga kinasingkasing silang musunod niya. Niapay lain natong makatunan, si Jehova mapailobon sa tanan. Gusto niyang ang nasod sa Israel musanong sa iyang gihatag nga pasidaan, pero dili lang ang Israel ang gusto niyang musanong. Niya ay giingon si Jehova nga mahitabo pod sa umaabot sa Joel 2:32. Og ang matag usa nga motawag sa ngalan ni Jehova maluwas. Giingon dinhi ang matag usa nga motawag. Sa ato pa, gusto niya nga ang tanang mga tao maghinulsol og mosalig sa iyang pagpasaylo. Dili lang ingong grupo, kundili ingong individual. Nindot na nga punto ba? Ako nang hinote, matag usa, bot pasabot individual.
Nindot nga leksyon bahin kang Jehova og sa iyang pagkasuberano. Karon, dinita sa sunod nga paagi. Ipadapat ang nakatunan. Unsa maepekto niini sa imong kinabuhi? Nakapahuna-huna ni nako. Unsa ka tinuod para nako ang adlaw ni Jehova? Sama ba ni sa kang Joel? Nakigbahin ba ko pag-ayo sa ministeryo kay nahibalo ko nga duol na ang adlaw ni Jehova? Og dihang mosangyaw ko, gisundog ba nako si Jehova nga dili magpihig-pihig o mamili ba kog sangyawan base sa kultura o klase sa tao? Mao, kay sa Roma 13:14, gikutlo ni Pablo ang Joel 2:32 ug nangutana. Unsaon man la pagadungog kung walay musangyaw? Kundi ta mamilig sangyawan, itabangan nato si Jehova nga mahigala sa tanan. Bayan sa dili pagpihig-pihig, kumusta ko na igsoon sa kongregasyon nga maglagot ka sa iyang kinaiya? Sayon ratingali ka makapailob sa imong mga suod. Pero kumusta ko na igsoon nga maglagot kaayo ka? Bitaw, sayon ra yung makapailob sa mga taong atong ganahan. Mong kung maglagot ta, hinumduman nato nga kung si Jehova gani nagpailob sa atong maigsuon, kinsa man pud ta nga dili magpailob nila. Kumusta kod kung nagdumala ta sa kongregasyon? Diyang muhatag kog direksyon o tambag, mamugos ba ko o tugutan sila sa pagdesisyon? Si Jehova dili mamugos. Gisundog ba nako ang iyang paagi sa pagtratar sa mga tao? Grabe no, daghan yun lang nakatunan ba? Sa pagsusi sa konteksto, pagkonsiderar kung saan paagi o kanus ang milihok si Jehova, ug sa pagpadapat sa atong nakatunan. Daghan pagyud tag makatunan, pananglitan, unsa may girepresentahan sa mga dulon sa tagna ni Joel. Nganong gusto ni Jehova nga gisiyon sa Israel ang ilang kasing-kasing? Unsay atong makatunan sa pagkamapainobsano ni Joel? Wala pa gani ta makatunga. Sige magpadayon ta, na ako'y nahuna-hunaan ba nga... Sukad sa panahon ni Joel, hangtod karon, si Jehova naghupay nato pinaagig paglaom. Pero unsa man gyud ang paglaom? Og sa unsang paagi ang paglaom, makahupay nato adlaw-adlaw. Kini nga mga pangutana tubagon ni Brother Jeffrey Winder, membro sa Nagamandong Lawas sa mosunod nga morning worship. Kinabuhing walay katapusan. Di ba, maunay paglaom sa mga Kristohanon? Si Jehova nagsaad nga kon magmantinumanon ta, iyatang hatagan og kinabuhing walay katapusan sa langit man o sa yuta. Di ba makapalig-una nga paglaom? Kini sa mag-angkla nga makapalahutay nato sa samag unos nga mga problema nining daang sistema hangtod maangko nato ang paglaom. Pero adlaw-adlaw nagkinahanglan tag paglaom nga maangkon dayon nato. Unsa man na nga paglaom? Nagkinahanglan tag paglaom nga tabangan ta ni Jehova nga malahutay nato ang tibok adlaw o tabangan ta aron ang problema nga atong giatubang karon dili makapahunong nato sa pag-alagad kaniya. Kinahanglan nato na kay ang kinabuhi usahay makapaluya ug ang paglaom makapawala sa kaluya. So nagkinahanglan tag paglaom sa umaabot o paglaom para sa matag adlaw. Karon atong isgutan ang bahin sa paglaom kay kun masabtan gyud nato kun unsa ang paglaom, mahibalo ta kun unsaon ni pagpabiling lig-on ug kun sa unsang paagi makatabang ni nato nga di ta maluya. So unsa man ang paglaom? Daghan ang nagtuo nga ang tawo nga naglaom, inosentihon o daling patuohon. Ang usa ka magsusulat miingon, kadaghanan sa mga tawo nagtuo nga binuang ang paglaom kay pagbaliwala ni sa kamatuoran. Pero ang tinuod nga paglaom dili ingon niya na. Ang tinuod nga paglaom dunay lig-ong basihanan o konektado kaayo sa pagtuo. Aron masabtan nato kung unsa ang paglaom, kinahanglang sayron nato kung nganong konektado ang paglaom ug ang pagtuo. Sa ingon niya na masabtan gyud nato ang paglaom. Tungod kay sa usa ka bahin, ang Biblia nag-ingon nga ang pagtuo mao'y basihanan sa paglaom. Pero kini nag-ingon sab nga ang paglaom mao'y basihanan sa atong pagtuo. So sa unsang paagi masabtan nato ang koneksyon ining duha. Una, sa unsang paagi ang pagtuo mao'y basihanan sa atong paglaom. Basahon nato ang Hebrehanon kapitulo 11. Ug matikdi ang unang bahin sa Hebrehanon 11:1. Sa unsang paagi ang pagtuo mao'y basihanan sa atong paglaom, ang Hebrehanon 11:1 nag-ingon, ang pagtuo mao ang lig-ong pagsalig nga matuman ang gilauman. So nakita ba nato ang koneksyon? Ang pagtuo nagtagana og basihanan, ang pundasyon o garantiya sa atong paglaom. Kay ang pagtuo gibase man sa tinuod nga paglaom, dili lang kini pangandoy nga walay basihanan.
Giilustrar ni sa pagmata ni ining paagiha. Dihang mga ikagpabor sa usa ka suod nga higala, tingali naglaom ka nga iya kang tabangan. Ang imong paglaom, dili kay walay basihanan, kay naa kay pagtuo sa imong higala, nakaila kayo kaniya, ug napamatud-an nimo nga siya buutan ug mahinatagon. Ang imong pagtuo ug paglaom konektado gyud. Mag-uban gyud ni kanunay, pero magkalahi ni sila. So unsaon man nato ni pagpadapat? Aw kita nagtuo nga si Jehova nga Dios dili mamakak. Ang tanan niyang gisulti sa nangagi detalyado nga nangatuman. So do natay siguradong paglaom sa iyang saad nga kinabuhing walay katapusan ug sa iyang saad nga makalahutay ta matag adlaw. Sigurado ta ini ang pagtuo makalig-on sa atong paglaom. Pero ang atong paglaom makapalig-on sab sa atong pagtuo. Ang Biblia nag-ingon nga ang paglaom mao'y basihanan sa atong pagtuo. So unsa may kahulugan ini? Basahon nato ang Roma kapitulo 4. Ug matikdi ang giingon sa bersikulo 18 bahin sa panig-ingnan ni Abraham. Ang Roma 4:18 naghisgot bahin sa saad ni Jehova kang Abraham nga siya makabaton og manununod. Ang Roma 4:18 nag-ingon, siya milaom ug mituo nga mahimo siyang amahan sa daghang kanasuran, bisag daw imposible kini. Mituo siya sa gisulti kaniya, ang imong kaliwat mudaghan. Siya milaom ug mituo. Unsa may buti pasabot ini? Gipatin-aw kini sa bantayan ng tore nining paagiha. Ang paglaom dili kumpleto kun walay pagtuo. Hinungdanon kaayong bahin kini sa pagtuo. Tagda si Abraham. Sa panglantaw sa tao, siya ug ang iyang asawa nga si Sarah, lapas na sa edad nga manganak, dihang si Jehova nagsaad nila og manununod. Unsa may reaksyon ni Abraham? Dayon naghisgot ni sa Roma 4:18 nga siya milaom ug mituo. Ang bantayan ng tore nag-ingon, oo, ang hinatag sa Dios nga paglaom kang Abraham naghatag og ligong basihanan sa iyang pagtuo nga siya makabaton og anak. So, si Abraham nagtuo sa saad ni Jehova nga Dios, siya milaom ni ana. So nahimo na niyang basihanan sa pagpakitag pagtuo hangtod nga matuman kana nga paglaom. Ang laing artikulo sa bantayan ng tore nag-ingon, kung nagtuo gyud ta sa Kristohanong paglaom, ang atong paagi sa pagkinabuhi mao'y usa ka pagpasundayag sa atong pagtuo nga sama ni anang kang Abraham. So ang atong paglaom naghatag og kahulugan sa atong pagtuo. Naglaom ta nga gantihan ta ni Jehova sa umaabot ug nga tabangan ta niya sa atong mga problema karon. Gisaad na ni Jehova, nagsalig ta ini, naglaom ta ini. So makalihok ta nga may pagtuo, samtang nagpaabot nga matuman ang iyang mga saad. So ang paglaom ug pagtuo konektado gyud. Ang pagtuo makapalig-on sa atong paglaom kay ang pagtuo mao'y basihanan o pundasyon sa atong paglaom. Ang paglaom makapalig-on sab sa atong pagtuo. Kay kung naglaom ka sa mga saad ni Jehova, naa kay tuuhan. Ug kana nga pagtuo, imong mapakita sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Pero, sonsang pagi makatabang ni nato, unsaon nato ni pagpadapat? Kung masabtan nato kung unsa ang paglaom, makabalot ta kung unsaon ni pag-ugmad o kung unsaon nga malikayan ang pagkaluya sa espiritual. Di ba maugid na epekto sa atong paglaom? Kinabuhing walay katapusan. Doon na tay pagtuo kang Jehova ug naglaom ta nga matuman ni nga saad ug makatabang na nato sa paglahutay. Pero doon na puy saad nga ganahan kaayo ta nga mabasa diha sa Isaias 41 bersikulo 10. Isaias 41:10, diin si Jehova nag-ingon, ayaw kahadlok, kay ako nagauban kanimo. Ayaw kabalaka, kay ako imong Dios. Ako magpalig-on kanimo, oo ako magtabang kanimo. Ako magahawid jud kanimo sa akong tungkamot sa pagkamatarong. Ang teksto nga sama ini, makatabang nato nga makabaton og paglaom adlaw-adlaw. Sa ato pa, naglaom ta nga tabangan ta ni Jehova nga malahutay nato ang matag adlaw, nga di ta malumsan sa kabalaka. Kini makatabang nato nga di sobrang maluya tungod sa mga pagsulay.
So kinahanglang lig-on ang atong paglaom sa umabot ug lig-on ang atong paglaom sa matag adlaw. Unsaon nato pagpalig-on sa atong paglaom? Unsa may atong nakatunan? Atong nakatunan nga ang pagtuo o paglaom konektado. So ang una, palig-unon nato ang atong pagtuo. Sa paghimo niya na atong basahon ang pulong sa Dios ug pamalandungon kana. Mag-personal study ta, mag-ampo, matambong sa mga tigom ug musangyaw. Kay kun lig-on ang atong pagtuo, kung tinuod si Jehova nato, doon na tay lig-ong basihanan sa pagsalig nga motuman si Jehova sa iyang mga saad. Ato sab nakatunan nga ang paglaom mao'y basihanan sa atong pagtuo. So maghimo tag mga paagi aron ang atong paglaom magpabiling lig-on. Ug unsay atong himuon? Ang tubag atong mabasa sa Roma kapitulo 15. Ug tagda ang giingon sa bersikulo 4. Roma 15:4. Ang tanang gisulat kaniadto, gisulat aron tudluan ta. Aron nga diretso ta sa tumoy, kita makabatog paglaom. Oo, ang pulong sa Dios naghatag natog paglaom. So ang atong tumong sa pagtuon sa pulong sa Dios, mao ang pagpalig-on sa atong paglaom. Atong basahon ang mga saad sa Dios, handurawon kini aron mahimo kining tinuod kanato. Moampo ta kang Jehova ug mangayo ta niyang tabang. Kung ang atong paglaom lig-on nga tabangan ta ni Jehova ug molihok siya para nato, makapalihok ni nato nga may pagtuo hangtod nga kana nga paglaom matuman. Ug sa mga panahon nga tingali maluya ta o maguol ug tingali wa ta mahibalo kung unsay atong himuon, huna-huna ang mga gisaad ni Jehova. Ang saad nga kinabuhing walay katapusan ug ang saad sab nga tabangan ta ni Jehova adlaw-adlaw. Kini nga mga saad dunay lig-ong basihanan. Kita may basihanan sa pagtuo niini. Kita makalaom niini. Ug kana nga pagtuo kang Jehova ug paglaom sa iyang mga saad, makatabang nato nga makapatog positibong panglantaw ug makalahutay nga malipayon. Sama sa giingon sa Isaias 30:18, malipayon ang tanan nga padayong nagpaabot kaniya. Nang hinaot mi nga inyong mapamalandong pagayo ang giingon ni Brother Winder, ug mahupay mo sa nindot kayo nga paglaom sa umaabot. Sa programa nining bulana, atong nakatunan kung unsay mga kaayuhan sa paghupay sa uban, kung unsaon sa paghatag o paghupay, ug kung sa unsang paagi ni madawat. Ang music video nining bulana nagpakita sa laing paagi sa paghupay. Ang pagpakitag apresasyon ngadto sa uban. Ang title niini, ipahayag ang imong gugma kanila. Makatabang ang igong ulan sa pagtubo sa kabulakan. Ingon sab-ana ang mga pulong mo, pwede ning makaripresko. Sultihi ang imong mga minahal, sila gipabilhan mahal. Matandog nimo kasing-kasing nila, ug ilang mabati ang imong gugma. Dunay panahon lagmit malisdan ta nga ipahayag pagbati ta, apan angay nga sultihan sila, nga sila atong gihigugma. Sultihi ang imong mga minahal, sila gipabilhan ug gimahal. Matandog nimo
Kristo nasa yudaan nga siya gimahal sa iyang amahan, pero sana tunggan niya ni kang Jehova napalig-on gyud siya ang imong mga minahal, sila gipabilhan ug gimahal, matandog nimo kasing-kasing nila ug ilang mabati ang imong gugma, sulti ang imong mga minahal, sila gipabilhan ug gimahal, matandog nimo kasing-kasing nila ug ilang mabati ang imong gugma. Sulti sila Konsultihan nato ang atong mga igsoon nga gimahal nato sila, mas masuod ta sa atong espiritual nga pamilya. Para sa atong postcard ining bulana, mangadto ta sa Republic of Ghana. Ang Ghana moy usa ka nasod sa West Africa nga nahimutang sa baybayon sa Gulf of Guinea. Makita nimo dinhi ang baga nga mga kalasangan ug nindot nga mga beach. Ang Volta River nga naigitason nga 1,600 kilometros makita dinhi sa Ghana. Dihay gitukod nga dam niadtong 1965 aron mahimo ang Lake Volta. Kini ang kinadak-ang hinimo sa tawo nga linaw sa tibuok kalibutan ug nagsupply ni kuryente sa daghang bahin sa Ghana. Ang Ghana nailhan pod tungod sa kakao nga mo'y ginagamit sa paghimog chocolate. Nakakwartag dako ang nasod tungod sa kakao nga gina-export. Ang kakao mutubo og mayo dinhi kay tambok ang ilang yuta ug mao pod na rason nga naaslay lamian nga mga pagkaon. Ang iladong pagkaon dinhi mao isda, kiliwili nga piniritong saging nga gibutangad pampalasa ug jollof. Kanuni nga gisagulag kamatis, bombay, atsal ug pampalasa. Sa 1924, si Claude Brown mikuyog kang William R. Brown nga nailhan sab nga Bible Brown sa pagsangyaw sa West Africa apil ang Ghana. Ang usa sa mga nakabenepisyo sa ilang pagsangyaw mao si A.D. Ado. Si Brother Ado mitambong sa unang pakigpulong ni Brother Claude Brown ug apil sa unang nabautismuhan sa Ghana. Dayon pagka 1947 si Sidney Wilkinson ug George Baker gikan sa ikawalo nga klase sa Gilead na-assign ingong mga misyonaryo sa Gold Coast nga mo'y pagtawag ni adto sa Ghana. Tungod sa pag-uswag sa buluhaton, nagkinahanglan og mas dako-dako nga branch office. Pagka 1988, natapos o gidedikar ang bagong branch office sa Ghana. Karon, ang ngalang Jehova nailhan pag-ayo sa Ghana. Gani, sagad makita ni sa mga building, publikong transportasyon ug mga bangka. Nakahatag nigtalag sa kahigayunan sa kapig 150,000 ka publisher sa pagsugod o panag-istorya. Sa di padugayng tuig sa pag-alagad, mga 380,000 ka Bible study ang nadumalahan. Sa ato pa, ang matag publisher dunay labing menos 2 ka Bible study. Ang Ghana dunay 2,585 ka kongregasyon ug apil niini ang Mandela Street Sign Language Congregation. Naa ni 31 ka publisher ug 12 nila mga regular pioneer nga madasigong nagsangyaw sa dagkong teritoryo nga teritoryo sab sa 100 pa ka kongregasyon. Ang mga igsoon sa Mandela Street Sign Language Congregation nagpadala sa ilang gugma ug pangumusta kaninyo. Gikan sa World Headquarters sa mga Saksi ni Jehova, kini ang JW Broadcasting.